Lot. Jo, tanawa ng magmagician mo na ako? Wala nga mo laman mo na kwarta? Nay, magmagician man to unay, nangabo man. Wala na kwarta na ron part, matay, wala na magoy pista-pista, o ba pista-pista man kaon. Mangkuha na, manguot na mga tawa, magic, ngay kwarta. Kana karawa na, pandimik na man kaon, nangabo na magtag 5 galon, oh, matay, wag yan. Batay dito kumutug mang warta ay na, magician? Pala pag magic ang kwarta, makapalit daw na. Wasang Pedro mula ba'y nahanap, padoon hari kay pamajikaw, para malingaw ta. Daw, dali sa kundi hari. Ako yung gitawag. Kay! Maman! Kita mata na kita? Nagkarang-galaw ng wala galiyaw? Pati bugat sa kanang galaw, kaana ni mo ayan, nahulog dito nag. Basta lang na, wapag kayo nagpamagic na ito, gamagik ang isa. Ay sus, unsa gumaga. Simple ra, uy. Sumoy. Simple ra. Oh, tanawa oh, galutaw ng galawon, bisag bugat. Dali sa kundi daw, matinalingaw mi daw. Sumunay tuyo ninyo mga boss. Tagay sa perdua magic. Dol, ipaduol ka na ako dire kay pamajikon para malingaw may. Ano saon man ni mga boss nang wala man ko'y gamit. Gawas og na ako'y kalo para dili mabaraw ako mga magic. Ug datagan ko sa taas og kalo karon kay para makamagic ko. Oh, diba? Ang galing. Ang galing. So karon, kinsay na ay 100 ninyo dira? Ay na wala jud ko dol, kamo. Wala. Wala? Nakapalit og GS envelope pero walay 100. Sayang-sayang lang ang mga oras. Uli ko. Ay sa boss, lucky 100 boss. Ay naa man day 100. Sige. Oh, 100 daw, 100. Ikaw boss nga nagpaulam ani 100. Nakapausol, nakasukad sa mga magician og kwarta? Wala pa daw. Ayaw ka bala ka boss. First time pa na akong buhaton ng magic sa kwarta. Walay mahitabong dili maayo aning kwarta nimo boss. Salig lang. Siguraduhan na magabalik ako 100 dol kay mga salad tahi ini raw. Kalma ra boss. Panyo. Kaning panyo agikan pa ni Monkey Pwing. Balaan ni siya pagkapanyo. Muna itong gamito ron pag magic. Sige boss. Ayaw halaman kay. Pero tudluan lang muna ako mga boss. Para dili mawala inyong mga kwarta. Ayaw ninyo ihatag sa magician. Sige, magsugod ta. Kaning 100 fill on na ako ni sa makadaghan. Tapos ibutang nato sa balaang panyo. Wala sa. Unya asam ta ko 100 daw. Kabalo kag asay mo 100. Ang imong 100 nituyok dire sa tibuok si Kior og napunta ni Joben. Haribin, na maka nimo imong siya. Dat, puta. Ang 100 nimo naa sa bulsa ni Joben. Pero ang imong 100 wala nagdugay ni Joben. Kay nilupad to siya padulong ni Pidjot. Jot, tarunga ko nan kay di na nimo yulik katulog ka hulog kang bangko ron. Pero kalma sa. Wala nagdugay imong 100 ni Pidjot. Ni balhe ni Dario. Yaga. Dar, mayang panggiinom na ito hanay. Kaganag buwa-buwa akong butilya. Iuli akong kwarta. Dat, pasangin li ko toknoy. Wala na ba na ako imo ang kwarta? Pero ang imong 100 wala nagdugay ni Dario. Kay nilutaw padulong ni Alje. Je. Una-una agatapat ta. Ganahan pa ka muli. Dali ra kay pagana oh. Bago katulog ka dito ron. Iuli dayo ganahan pa ka. Ulang biyan ako. Pero wala nagdugay ni Alje ang 100 ni Motoknoy. Gipapunta na ako ni Rodel. Dito, naana dito gatambay imong 100. Tijat. Wajak dagway. Dahil, nani mo dahil? Sweet tuner ba ka na ako dahil? Kasi libret manggaya tag-inom direk kami pagawas ng persuan. Di para balis ko ganahan mo balik dito, pero mahibalik ko. Basi ka na, idukan ka dito. Pag tinanong dito toknoy, wajak tinuod na ako hara.
Dili pagawas na. Ay, binuangi pa ng tao hari din. Wala na ako. Del, iuli akong 100 Del. Kay nan, para mahapos na itong paraginom ba, para walay gubot. Nan, lahir ba sa kunahil? Dili pagawas din. Saman, wala diya yun. Matay, wadyo na ako tinuod diri daw. Wadyo tinuod na ako tinuod tuknoy. Wala yun din. Basta, sigurado ko toknoy, kay mong 100, naara diri sa mong na nagpalibot. Wala na nagtugan, 100 kayo. Nanala, maura to akong magic. Tinglaran nila toknoy. Mulis ako. Uli ninyo akong 100. Wala dyan ako tuknoy. Tuknoy, wadyo. Matay, wadyo. Uli ninyo akong 100. Ate. Jubin! Uli ba? Wala na ako. Seryo! Uli! Uli ba? Ate! Uli! Dili na yung uli! Ipalitan mo muna ko ari ako binibnon na dili na uli ako kwarta. Mga kawatan na kayo na ko. Iunang pati-isa na yung kwarta. Kung sa'yo kailangan niya. Karihaan mo kung ang palit ng jati mo. Nagtao kong bokbok. Jati mo. Na! Nayati akong kwarta. Lagyan eh! Magic. Tarungay. Mayo, oh, why di mayo yung matabo? Why di mayo mo hitabo alang. Oh, why may tabong di mayo? Sang. Why may tabong di mayo kung kwarta? Dahil wala mo dahil. Di ba naman dahil? Sa 100 daw, wadyo ko.